May adlaw mga kamis or no, so atong kauban karon si Sir Jonathan Paulo Desario ang head sa MDRMO siya pod. UC manager sa kuan karon sa UC. And so ato siyang kauban karon mga kamis or para nga iyang ihulagway kung saan na bay lakat karon sa panahon labi na gid ani sa may lungsod sa Taguan. Sir, mayroon. Okay, so as of 11 AM kanina no based sa kaning gihatag advisory sa Pag-asa, ang location sa atong bagyo is nasa ang center sa Tropical Storm Basyang nasa estimated 295 km east of Hinatuan, Surigao del Sur. So, yung movement moving westward at around 25 kilometers per hour. Then, yung maximum sustained winds 65 kilometers near the center. O yung gustiness is nasa around up to 80 kilometers per hour. So, kung yung makita din saka kasi. So, muna iyang tracking. So, na siya din dapit si tropical storm. So, as per Pag-asa no, nga posible kunya gabi or kadlawon siya maglandfall. Dayon mo traverse na siya diri portion sa Northern Mindanao. Moagi pa gina siya din sa may go panging Claveria giani area. So depende pa ni siya sa iyang latest forecast na pamigawlatan alas 2 kay every 3 hours man ang iyang forecast ani. So kanyang tanahon sa iyang cone, ang tawag ani cone of probability. So si Tagulwan na din is tunga. So bisa pag wala siya masintro, pangalan nga nasulod sa cone of probability, maka-experience gid Japon tag kusog nga pag-ulan o kaning hangin. So muna isa sa among monitoron karon kay we have only 24 hours to prepare. So good ganina 5 AM. Ako sir. Sir, kanang dira nga area bitaw sir sa may Surigao del Sur, Agusan del Sur, pagabot po dira sa may Claveria, di ba mga dagko man nga bukid? Posible ba sir nga muhinay ang bagyo tungod sa bukid? We are hoping nga unta pag makaagi na siya dinhi sa kuan kaning mga bukid-bukid pagabot sa tuwa medyo muhinay na siya. Pero muna delikado. Ganuman, ang Tagulwan is river basin. Okay. So, kung isa ka deset. So, si Tagulwan is katungkan signal. Yan nakita din signal number 2 na ta. Sulod ta Miss Or. So, ako na balakan din kaya among mga tributaries ng mga lungsod like ang Manolo, Malitbog, Sumilaw, o Ipasugpong. Nabilong siya sa signal number 2. At the same time na ay pag-ulan. So, kani sila nga mga lungsod, mga munisipyo, muna makadugang o tubig din sa ato. Ang Tagulwan mo is catch basin. So, kung kusog ang ulan dito, mutaas ilang suba, din na padulong tanan sa Tagulwan. So, based sa tracking, o based sa iyang volume, same siya sa Sindong, Pablo o Ulit. So, sa inyong i-recall, sa time sa audit, medyo dako ugid ang suba. Ayun sir, sa atong nakita no, naka-ready na inyong mga rescue equipments. Unsa inyong mga preparation nga gihimo karon sir sa Taguluan? Okay, gahapon nagka-meeting mami no, nag-pre-disaster risk assessment sa council together with the SB, SB po nga with Vice Mayor. Then atag bangod og instruction si Mayor to mag-prepare na gidaan kay di na ta magulat nga piki na. So isa to sa among gipangisgutan gapon ato declaration sa walay klase, sa face-to-face class, then katong sa mga small nga mga gapang isda no, mga nanagat. So gikan po na siya sa advisory sa DILG nga gipa-enforce gid siya nga no sailing policy na sa karon kay si Tagulwan is nabilong Japon sa storm surge. So natay storm surge around 1 to 2 meters ang height sa iyang balod no. Isa sa mong gibalakan around 1 AM niya mag high tide. So around 1.7 meters plus kani pag yung storm surge. So dako gid ang balod. Then mo pa mong gibalakan kay ang so ganyan makita around 2 AM na siya. Nasa diya sa
kan sa bukid. So paghatag sa bulyo mga ulan diya plus mag high tide pagkalauna. So may tabuan na dili ka kuan dito ang tubig ka sa bukid na may tabuan na mo apaw na siya. So muna siya sa among kapangandaman karon. That's why karon gi reposition na namo among mga gamit, mga resources nga among gitap naman si Coast Guard, Bureau of Fire, Army, then nagtap pa kog mga other volunteers katong katawag na ko karon kay kailangan mi og dagan resources mo responde in kaso need gyud og evacuation. Then sa pagkakaron ang tanan barangay po nato nakapepara na sukad pagabi. So naka-in place na sa ilang mga designated nga evacuation centers kay para simbako kung naay mag voluntary evacuate, so nanay mapastaran hinay-hinay. Then later on pag mag-declare na mig preemptive evacuation, ipauna ginato tong mga vulnerable sector sama sa boros, mga bata, mga PWD, senior citizen, katong naay mga sakit daan ato na gina silang ipa-evacuate daan. Dili na ta magulat nga mudako pa ang tubig kay risgo sa mga responders pod no kay ilabi nang arsahon. Ito. So ang ato magong goal din is zero casualty. So mo na isa sa among paningkamutan nga wa gid makabsan og kinabuhi. Sir, kanang imo na mention kagaina nga nagready na ang mga barangay officials no para sa lang evacuation center. Diri sa LGU sir namatay dako nga evacuation center. Diri. Okay. Pwede nila makuha na. Diri natay Taguluan Dome og napunta sa Malaiba. Kung nasa taas namatay evacuation center dito daan. Sa pagkakaroon kamulo na ito lagi plaster dito. Then unya mag ano man minimum Berlin kaya mo naman nag-shift up din sa dome. Karon gigamit na sa namo na siyang staging area kay mag-briefing ni karon around 1:30 sa among mga resources. Kay hinahinay na nako na sila deploy unya. Kay hindi na ako magulat nga medyo mo kusog pang ulan. Kaya wata kabalo ba sa mga localized nga mga areas bitaw nga na mga overflooding na maka-responde diretso. So pa din na din atong mga uban pati engineering nato nga sakyanan na nadya. Then gipa standby daan ni Vice Mayor Rolando Manoseno ng mga sakyanan nila no na diri nakapastar na daan kay in kaso na ay kailangan i-evacuate yun ang insigida natin mga sakyanan magamit. Dugang lang sir, kung mulan full unya gabi ang bagyo, atong mga kuryente sir diri sa lungsod sa Taguluan sa atong panan ni. Natin naka-standby genset sa para sa operation. Then later mag-tap kami sa sa atong Sipalco ug sa kaning sa mga water utilities nato like si Water District and si Mactan. Ganina nag-meeting man another meeting naman sa ganina around 9 AM. Isa na sa mo na isgutan nga mo gani sa mga isa sa mga critical facilities nga posible mawala during ni bagyo. So nanami gipang anuan nga mga intervention simbako mawala. Then diya na naka-standby karon nga mga electrician nato. Ayan. Sir, sugutanan sa kaandam no kay prepared naman ang matag barangay sa lungsod. Kung imong i-rate sir, unsa kaandam sa tao o sa equipment ang lungsod sa Taguluan? Batok ang ba siya? Dire, dili may kita makaingon nga same ta sa uban same sa uban nga mga lungsod nga kompleto equipo. So para sa ako 80 to 90% andam na ta kay namatay mga trained nandiya nga mga personnel ako tay saktong gamit. Then si uban pod nato barangay naka-purchase pod sila mga equipo maagi sa among programa sa una no nga amo gid silang kamutan nga mo saka gid. So isa na sila makatabang-tabang na gid na. Then ang isa na is natay team daan no incident management team nga mo manage ani nga katalagman nga simbakog na yung mga ikabo dito na sila maka-manage dito. How about sa training sir sa mga personnel nga muluwas? Kumusta? Na-adjust karon mga train na sila si Potter
may mga trade na ko gibahin na nako na sila din namatay mga kadres na sadya nga maka manage gid sa on managerial nga pamaagi. So isa po na akong gi-prepare gidaan. Actually si barangay gali na may gi-train og IMT. So balo na sila say parehan nami og understanding, so makasabot na sila. So every barangay nami gi-train. So dili ko mabalaka nga dili sa kabalon saon pag manage gid. Then sa barangay naka-in place na sa datong mga camp managers pamagi sa atong MSWD, nagi-train po nila ni Ma'am Berlin Baklay. So di gaira na sila unsay angay i-prepare sa evacuation center panawag na evacuees. Sir, kumusta ba din yung communication sa PDRR, sir, sa province? Karon naay gi ka-online mamitanan. So dili lang si PDRR o si region ang among kakuan no tanan. So muna nag-activate man ang atong Emergency Operation Center through Regional Office of Civil Defense Region 10. So nana dito daan si PDRR. So in case kung say mga need sa matag LGU, kailangan assistance, dali ra ang among communication kay naka-online raman mi karon. So ang atong Emergency Operation Center is naka-base karon sa munisipyo sa conference room. So from time to time, sige mami communicate kung say situation, say mga needed nga kakulangon sa isa ka lungsod. Ayun, so ato ding idungag no kaning sa siren kano sa man na siya ipatingog, sir? Ayan na ginato na siya mapatingog kung dito na gid sa force evac based sa atong hydromet protocol no naman ta dinhi sa lungsod ang ipahagi sa atong ordinansa. So kung dito sa damay, so namantay kaning katong water level gauge. Ganina ako mangi-check. Medyo na siya slight gisaka na gid siya. Pero layo pa siya sa atog yung threshold. So naman ni kanana alert pwedeng alarm o critical. So katong critical mo to siya nga mag-declare na yun ta og force evacuation. So ang atong bantayon is kani mang kuan. So mo ni siya. Kato. Mo ni siya karon ang water level karon sa damay. Mo ning gikan sa Manolo. So kita na ko na slide pagsaka no around 1:30 PM. So iyang water level karon nasa around 230.66 meters yung katason. So muna siya among basis dayon. So alert level kumabot sa 235, alarm 238, critical level 240.5. So bantay mo ning mga violet, orange, red. Muna siya basis namo. Pag kani siyang blue, usaka na siya dito. So alerto na may ani. So pagabot na ng orange, muna siya mong ginatawag nga preemptive. So dini pa lang sa ubos, gipa-preempt na namo nga mubakpit na sila inay. Maabot na guys sa red, that's the time nga mag force evac na ta. And yung travel time ana gikan dito sa taas is around 2 to 3 hours. So muna siya mong kanang estimated time nga mabot diri. So natay sa Damay Bridge muna dito sa Manolo, natay Santa Ana rin. Si Malitbog karon is nanawag man ko sa nanawag ko sa Pag-asa. Medyo unfunctional pa ni siya kay tungod adtong kuan ilang bridge ay lang dike lagi kamulo o trabaho, pero naami panito rain gauge. So natay rain gauge dito. So ato ja po monitor kung sa ka kusog ilang ulan. Then naman pud mi kanang GC o enter kuan sa among mga kasigbit nga lungsod no sa upstream. So sige may communicate. So far the last update sa ako is moderate heavy rain ila dito karon. Ayan. So, sir, imo na mensahe sa katawan labi na gyud kaning nagid mga pamilya no nga lisod kay ipa-evacuate labi na gyud panahon nga motaas ang level sa tubig, sir. So ako lagi hangyo no nga panahon sa force evacuation mag-cooperate lang ta kay kanira bang dilubyo no kay wala may reply ani. Correct. So mula to hangyo namo
gamay ra pud mi di na mo kaya tanan. So dili na ta magulat nga kaya na ta magpa-rescue nga taga-liog, taga-awak na ang tubig. If possible, katong uban nga gusto magbakwit adto na mo sa inyong mga designated nga mga evacuation centers. Kay dili na ta magulat bitaw nga the same adtong nitabo sa Odette nga nagkalisod-lisod na tagbakwit tungod sa taas na kayong tubig. Isa man itong problema ana, aside nga risgo sila, risgo po atong mga responders. So di po ta mo ampo no nga atong mga responders mismo kuan gyud madisgasya. So kuan lang ang lang jud ko cooperation and sa tanan sa mga tanan Tagulwanon tabangin mag ampo kay amo po baya nga kanabitang di na to magamit po datong mga skills kay dili siya lalim. So ampo lang kita tanan unta ang kani siyang bagyo nga moagi sa ato dili kayo siya magdala og grabe nga volume sa tubig nga di kay maka gyud dinhi sa atong lungsod. So ito lang ako mga mensahe. So God bless sa ato tanan.